I am very grateful sa programa sa Cebu Province Official Government kay kung wala pa to, tingali maglisod pa ko lakaw karon. Kung nagpasalamat sa Kunigog sa ilang project nga magpadayon para daghang matabangan. Let's continue our objective to really promote health and give the best quality care to our patients in this part of the province. Ang kahimsog sa matag Subuanon mao ang nagunang prioridad sa probinsya sa Subo. Salamat mi ni Governor Davide ang nakadawat nga ng mga playground, malipay ang mga bata. Pasalamat mi kako. And we are happy to have this, and we are thankful to the Governor and the Vice Governor. I would like to say thank you, Governor Hilario Davide. Daghan kayong salamat sa inyong gi-offer nga course para makasupport sa amuang livelihood. O daghan kayong salamat. Pasalamatan si Gov Davide o si iyang vice nga si Magpali. Salamat ko sa atong gobernador nga si Hilario Davide III. Salamat ko sa ato ang Gov Davide nga nikandak ana nga maong livelihood dinhi sa Santander nga nianhi dinhi naghago sila may gasto panahon. Dako kayo pasalamat sa inyong programa nga which is usa ko naka-claim sa inyong insurance nga gipahigayon sa namong mga namuhi ay hayupan o sa katong mga mananumay o nga naigos mga katalagman. Tanan magpasalamat nga tungod sa among ang pinalanggang gobernador John Davide nga kaming tanan nabulahan gyud tungod aning iyahang gipasigdahan nga FHTP. Gov John, salamat kayo nga sa inyong tabang na mo diri sa Argao nga inyong training ani nga pamaagi sa pagpamuhi. Hinaot nga mulungtan kini, i-sustain kini, ito mong magraduado kini, inyo kining pagkatagnon yun, no? Aron po nakuman mga silingan nato, silingan barangay, silingan nato din sa mga kasityuhan, makikita ni ma-inspire po sila. Kamu ang muhatag ng encouragement o inspiration aron po masunod kini. Mo po na ito tinguha sa tanang mga lungsod na bidawat sa FSTP program nato. Mapasalamaton kay kog dako no labi na jud ni Governor Hilario Davide III kang Vice Governor Agnes Magpali o sa tanan nga nagpaluyon ining paglaom scholarship program. Gawas kita sa pamantalaan dinis kinatarkan nga ang isla nga gibiyaan paghuman sa Yolanda. Pagkabasa nato, nagpadala na si gobernador na dapat atuon ni nato. The government is ready to assist and facilitate winning inyong mga plano. Pasalamat sa Kapitolyo, labi na sa tabang ni Governor o ni Vice Governor. Di na pareha sa kaniadto nga wala pa ang bakho, maglisod yun mig agi. Karon hapsay na among pag-agi o luwas namin sa peligro. This journey to make our Cebu better is not about me, it is not about you, it is about us. It is about working together, doing our own share in building a prosperous community for the present and future generations. Join us and be counted. And the foundation for all of these in any effort
towards improving the lives of our people is always good governance. Without good governance, all effort is doomed from the start. This journey to a better life, there is no other time for us to join hands but now. Daghan kayong salamat. I wish all of us success in our endeavors. God bless us all. God bless Cebu.